Kapitulo 17, 3 nga to sa 4 atong basahon. Og sa ako, og iya akong gidala sa espiritu ngadto sa usa ka kamingawan, og didto nakita ko ang usa ka babae nga nagakabayo sa usa ka mapintas nga mananap nga mapula nga nalukop sa mga ngalan nga mapasipalaon. Og kini may 7 ka buok ulo og napulo ka buok sungay. Og ang babae nagbistig purpura og iskarlata, og may mga dayan-dayan nga bulawan, og mga batong hamili sa mga og mga mutya sa iyahang kamot. May gikuptan siya nga usa ka kupa nga bulawan nga napuno sa kangilaran og kahugawan sa iyang pagkamakahilawason. Sikulo 5, og diha sa iyang agtang nahisulat ang tinago nga ngalan, Babilonia nga bantugan, ang inahan sa dautan nga babae og sa mga kangilaran sa yuta. Og nakita ko ang babae nga nahubog sa dugo sa mga balaan og sa dugo sa mga gipamatay nga mga saksi ni Hesus. Enroll ta og seminary adunay subject dito nga gitawag nato nga type and shadows. Ang uban gitawag kini siya nga Daniel and Revelations. Diin pagatun-an ang nagkadaiya nga mga simbolo og ang kahulugan niini. Duha mga kaigsunan ko kay galaan ang gisgutan sa bersikulo 3 nga iyang nakitaan. Pero iyang nakitaan ang babae. Unya ikaduha iyang nakitaan ang maong babae nagkabayo o nagsakay sa mapintas nga mananap. Dinhi sa Biblia mga kaigsunan ko kay galaan, ang babae nagarepresent kini siya og church. This is a fallen church. Mao kini ang apostate church. Mao kini ang girepresentahan sa Roman Catholic Church, mga kaigsunan ko og kahigalaan. So ang maong babae dinhi dunay tutulo ka mga description. Ang primero niini nga description, ang babae nagbisti og purpura og iskarlata. Og matod pa dinhi may mga dayan-dayan nga mga bulawan og mga batong hamili og mga mutya. Mo represent gayud kini siya sa Roman Catholic Church. Nganuman, tungod kay kung imong tan-awon ang mga gitawag nato nga standard references, kung unsa ang Batikan mga kaigsunan kog higalaan, haom gayud ang mao nga description. Kining mao nga babae dato kaayo, dili ni siya basta-basta. No, kining babae nga nagsakay sa mapintas mananap, hilabihaning datoa. No, matupas bala ang kasulatan, nagsapot kini siya og purpura. Kini purpura mga kaigsunan kog higalaan, sa unang panahon mao kini ang sapot nga ang mga royal o ang mga pinakailado o kwartahan sa ilang katilingban mao lamang ra ang maka-afford sa pagpalit niini mga kaigsunan kog higalaan nga sapot. Hilabihang mahala kini nga sapot, og dili lamang nga nagasapot kini siya og purpura og iskarlata, no, aduna pagayud siya ay mga bulawan nga nagadayan-dayan diha sa iyang lawas. Adunay mga hamili nga mga bato, aduna pagayoy mga mutya mga higala. So nag-type kini siya o nag-symbolism kini siya sa Roman Catholic Church. Tungod kay ang Batikan, kung imong susihon, kung imong i-search, mga kaigsunan ko sa atong kapanahonan karon kining atong gitawag nga standard nga mga references. Ang Batikan, pinakagamay nga city sa tibuok nga kalibutan, apan na nakabaton kini siya og pinakadako kaayo nga kayamanan. The richest city of the earth's entities. Pinakagamay ni siya nga nasod, naalaman kini siya sulod sa probinsya sa Roma, nasod sa Italia, pero nagapunction sila ingon nga usa ka nasod, independent ni sila mga kaigsunan ko og panggamhanan. Aduna gani sila kaugalingon nga balaodnon, aduna sila kaugalingon nga mga kasundaluhan, ug aduna usab sila kaugalingon nga currency, aduna kaugalingon nila nga kwarta. So pinakadato ang Batikan mga kaigsunan ko. Gani matud pa sa mga testimonya sa mga pari nga nga Kristohano na, mga madre nga nga Kristohano na. Nahinomdom ko ni adto ni Monsignor Rama, nahinomdom man ako si katong madre nga si De La Peña nga nakangadto gyud sa Batikan mga kaigsunan kog higalaan. Halos ang tanan dito nga mga furnitures sa Batikan is made out of pure gold. Gani ang St. Peter's Square mga kaigsunan ko, ang tanan nga mga haligi sa St. Peter's Square kung wa ko masayop is made up of pure gold. So grabing datoa kayo ni siya nga syudad mga kaigsunan kog higalaan kining Batikan. So nagrepresent kini siya Roman Catholic Church. Ikaduha nga description aron ato mailhan kung kinsa kining babae dinhi nga bigaon,
nga nagsakay sa mapintas mananap. Ikato pa ni San Juan, og sa iyang kamot may gikuptan siya nga usa ka kupa nga bulawan nga napuno kini sa kangilaran og kahugawan sa iyang pagkamakihilawason. Kini nga statement, mga kaigsunan ko, mo refer o motumbok usab kini sa Roman Catholic Church. Nga kining mao nga church puno sa kahilayan diha sa iyang kupa naghawid kining mao nga babae o kupa nga bulawan nga matud pa sa pananaw ni Juan napuno kini sa mga kahugawan kangilaran o sa mga matud pa ni pagkamakihilawason. Kining pagkighilawas, mga kaigsoon ko, sa babae tipo kini og pakigrelasyon. Kung imong tan-awon dinhi, mga kaigsoon ko, kung kinsa ang iyang gipakighilawason, kung imong tan-awon ang konteksto is ang mga hari sa mga kanasuran. So buti pasabot kining maong church, mga kaigsoon ko kigalaan, nakikig-connection sa mga world leaders sa atong kapanahonan karon. Gani kung kamo aware lang sa atong kapanahonan karon nga ang proponent ni ining ecumenism movement, no, is ang Santo Papa mismo sa iyang kaugalingon. So sa iyang pamisita sa mga kanusuran, walay lain nga mensahe nga iyang ginapaambit ngadto sa katawhan, kundi ang panaghiusa. Nihimo siya og mga effort aron makiglambigit, aron makig-connect, makig-tie up sa tanan nga mga world leaders sa atong kapanahonan karon. Nakabantay ba mo, mga kaigsoon ko kigalaan, nga ang Santo Papa sa dihang mo bisita sa usa ka nasod, ang hari o presidente o prime minister sa nasod, muyukbo kaniya, mga kaigsoon ko kigalaan. So ingon ni ana ka-impluensyado ang Roman Catholicism. Kining pakighilawas sa babae, mga kaigsoon ko, nga bigaon ngadto sa mga pangulo sa mga kanasuran, nagahulagway kini sa ipakigrelasyon ngadto kanila. So dili gyud mo layo, mga kaigsoon ko, kining maong babae nga bigaon dinhi nga nakit-an ni San Juan sa Katoliko mga simbahan. Ikatulong nga description, mga kaigsoon ko kigalaan, versikulo 6. Og nakita ko nga ang babae nahubog sa dugo sa mga balaan og sa dugo sa mga gipamatay nga mga saksi ni Hesus. Ini nga church nahubog sa ato pa, natagbaw siya sa ato pa, iyang gipaula, siya ang responde sa daghanang mga dugo nga naula sa mga magtotoo o sa mga sumusunod sa atong Hesus Kristo. O kini gipamatud-an gayud, mga kaigsoon ko, sa daghan kaayong mga ebidensya o dokumento. Ang Roma hilabihang daghana kaayo sa ilahang gipamatay nga mga protestante. Tanan nga gina-consider nila nga heretics, buti pasabot dili mo pasakop o dili mo pa ilalom sa ilahang mga pagtulunan, and therefore kini sila kinahanglan gayud patyon. Sumala sa kasaysayan niadtong tuig 1572, responsible ang Roman Catholic Church sa pagpatay no sa 30,000 Protestant. So nani siya sa history during the celebration of St. Bartholomew's Day. So ilang gipatay ang 30,000 ka mga sumusunod sa atong Ginoong Hesukristo. Og dili lamang kay kini, mga kaigsoon ko kigalaan. Another resources, mga kaigsoon ko, kung kamo wide reader lang, di mangani ko kayo tighatag og mga referensya, kay malangay ko, mga kaigsoon ko, but I assured you nga ang tanan nga akong luwatan dire is dili ni siya mga tinumo-tumo, mga kaigsoon ko kigalaan. Aduna kitay gitawag nga mga corresponding evidences sa atong mga paambit diha kaninyo. Another reference, mga kaigsoon ko, kini nakita ninyo niyo, Babylon the Mystery Religion, nga dinhi gi-expose, mga kaigsoon ko, Roman Catholicism. So kining ilang gitawag sa kasaysayan, mga kaigsoon ko, nga Inquisition sa Roma. Na kita ninyo ang mga tao, mga kaigsoon, ang mga sumusunod sa atong Ginoong Hesukristo nga dili mo makig-abin sa ilahang nga mga pagtulunan o sa ilahang nga mga doktrina, mga kaigsoon ko kigalan, ila kini nga ginapamatay. Tama ninyo, dunay bid dinhi nga pahigdaon ang protestante, ihigot ang duha ka tiil, ihigot ang duha ka kamot, o niya hugton kini og hinay-hinay hangtod mabugto ang mga kamot o mabugto ang mga tiil sa sumusunod sa atong Ginoong Kristo. Kini tama niyo, plagpol ni siya, mga kaigsoon ko kigalaan. O niya higtan ang magtotoo, higtan ang sumusunod sa atong Ginoong Kristo,
kung dili siya mo abin, kung dili siya mo uban sa pagtulunan sa papasiya sa Roma. Higtan o niya birahon nga to sa flagpole, pagbira nga to sa ibabaw, buhian og kalit. Nya pagbagsak sa yuta mga kaigsunon kong higalaan. Luoy kayo in town ang Kristohanon. Lubag-lubag kay nga bali-bali ng iyang lawas sa kasakit sa iyang gibati. So sama ni ini, kita ninyo, pare na mga kaigsunon ko nagluglog sa liog sa Kristohanon. Giluglog sa pare ang liog sa Kristohanon. Gi-consider nga heretics kay dili mo sunod, dili mo tuo sa ilahang doktrina sa Romano Katoliko. So mga kaigsunon ko, mao kini ang babae nga nakita ni Juan nga nahubog sa mga dugo, sa mga balaan. Siya ang responsable sa pagpaula sa daghanan nga mga dugo sa mga sumusunod sa atong Ginoong Kristo. So ang babae dinhi for me o para usab sa uban pa nga mga Bible scholars nagatuo gayud nga mao kini ang Romano Katoliko nga iglesia.